Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, dahil ko nagpasalamatan ang Dios sa iyang kamanggihatagon, nga bisan sa atong pagkamasalaypon, kapadayon siya sa pagpanalangin kanato. Busa, ning sa iyang kabuntagon, mga pagdaig ug pagpasalamat ihalad ta kaniya, kuyog sa atong mga pag-ampo, mga personal o pag-ampo alang sa atong katilingban. Atong hinusulan ang atong mga sala aron maandam kita karon pagsalmot nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makigagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Natanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Mag-ampo kita. O Ginoo, sud-o nga ang imong banay, pinagi sa paglimpyo sa among mga kasing-kasing, diya sa paglikay namo sa mga pagpatuyang sa lawas, himua nga mudilaab kami sa gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon ang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik didto, kundili mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini, ug hatagag binhi ang mga magpupugas, ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mubalik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo, ug mulampos, gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos magluwas sa mga matharong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Himayang Ginoo, uban ka nako,
atong ibayaw ang iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, og iya kong gitubag, og gilawas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Ang Diyos magluwas sa mga mata, gikan sa tanan nilang mga kagulaanan. Tanawa siya, aron mo sanag kamo sa kalipay, og ang inyong mga nawo, dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nagantos nga tao, namati ang Ginoo. Og sayang kagulanan, giluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga mataro, gikan sa tanan nilang mga kagulaanan. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong, ug namati sa ilang mga danguy-nguy. Ang Ginoo miharong sa mga dautan, aron dili sila mahinumduman sa yuta. Ang Diyos magluwas sa mga mataro, gikan sa tanan nilang mga kagulaanan. Sa pagsangpit sa matarong, ang Ginoo namati kanila, o gikan sa ilang mga kagulanan, giluwas sila niya. Ang Ginoo kaduol kanila nga nag-uol, o kanila nga nag-antos, nagluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga mataro, gikan sa tanan nilang mga kagulaanan. Pagdahi ka lang kanino, Ginoong Jesucristo, parin sa himaya na wala'y katapusan. Ang tulong mo, Ginoo, among kahayayan o kaluwasan. Pagdahi ka lang kanino, Ginoong Jesucristo, parin sa himaya na wala'y katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga nagkuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna ni ini pag-ampo. Amahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo. Maghari ka unta kanamo. Og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, og pasayloa kami sa among mga sala,
Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay. Luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom og himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gitudlo ni Jesus kanato ang usa ka matang sa kinaiya kun kita magampo. Miingon siya nga dili kita manig-ingon sa pagampo sa mga pagano. Nga sa mga pagano, the more beautifully created, the more beautifully nga ilang mugna ang ilang prayer, the more nga tag-as ilang pagampo, they believe that the more God will grant what they ask. So magampo ta, dili ingon ana nga kanabang murag atong ulo-uluhan ang Ginoo kanang ato ba siyang kuan din na nga atong palapalahan ng Lord para kuan ana muhatag nato sa atong gipangayo. Si Jesus miingon, ayaw kamo panig-ingon ni ini nga matang sa pagampo. Usa man nga matang di ay sa pagampo ang atong gikinahanglan. Usa ka pagampo nga adunay pagtuo o pagsalig sa atong langitnong Amahan. Mingon siya nga bisan sa dili pa kamo magampo, sa di pa kamo mangayo, ang inyong Amahan nga atoa sa langit pagsalig. Kay usahay kini atong pagampo mahimo rang lipsing tungod kay required. Atong ampuon ni kay required. Pero kung magampo ka nga kinasing-kasing, magampo ka nga dunay pagtuo o pagsalig sa atong langitnong Amahan, ang Amahan, upaw na siyang daan o sa iyang mong gikinahanglan. Musa ang Amahan maluoy gayud sa iyang mga anak. Atong pamilyar magkaayo kining pagampo, pamilyar kita ni ining pagampo nga Amahan namo, mao na gitudlo ni Jesus. Nya ang pagampo nga Amahan namo nagpadayag kanato nga kita unsay atong attitude ug unsay characteristic sa Ginoo. Ang Ginoo nga atong Amahan manggihatagon. Ang Ginoo nga atong magbubuhat siya mapasayloon. Siya gamhanan kaysa tanang mga gahom sa dautan nga nagpalibot kanato dinhi sa kalibutan. God is so powerful, God is merciful, God is forgiving. So kung mauni, sa atong pagampo kaniya, mosalig kita ni ana nga kinaiya sa Dios. Og ang ato pod nga kinaiya sa atong ingon nga kita mangayo. Children, mga anak sa kanunay pangayo sa Ginoo. Ingon niya nga kanang atong dependence ba? Dependence sa sa Ginoo. Giingon niya diri sa atong pagampo nga ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw. Karong adlaw. So buti pasabot nga today, karon lang ay apilang ugma. So may buti pasabot sa Ginoo di lang kita magtigom og pagkaon para ugma, di ta mag-reserve og food og kwarta para ugmang adlaw o the next day. Ang iyang buti pasabot nga sama ba nga ang kita, we put our dependence and our trust in the Lord. Nasa iya nga dili ta magsalikin atay kwarta o say di ta kasangpit sa Ginoo kay naman tay kwarta na atay pagkaon na atay daghan kaayong gikinahanglan na ako'y atong makuha sa atong panginahanglan. Ang buot sa Ginoo nga bisan og naay imong makaon, bisag naay imong kwarta, ang imong pagsalig sa Ginoo
dili mahanaw. Usahay matabunan nato ang pagampo sa lain nga mga butang. Usahay masapawan sa atong trabaho. Usahay masapawan sa atong mga mga buluhaton sa balay, sa opisina, masapawan sa mga pagbati, sa mga activities nato, masapawan nato ang time for prayer. May nga siya every day. So every day we should call on God our Father. Nga there is no single day nga di ta magampo. Walang paampuon ta nga every day. Na pagkatapos usa sa gikinahanglan nato attitude mao ang pagpasaylo sa mga nakasala kanato sa dili pa kita mangayo og pasaylo sa Ginoo. Ang ato kay kanang mangayo mitas Ginoo pasaylo, milo pasaylo ako sa akong mga sala. Pero wa pa ka mo pasaylo sa mga nakasala nimo. Dili na mao ang giingon nga sequence sa Our Father. Tanawa, gi-explain pag-ayo ni Jesus kini. Kay kun pasayloon ninyo ang mga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. So pasabot nga before we ask God to forgive us, we forgive first. Ato sang pasayloon pag-una ang mga nakasala kanato. So, ang forgiving them, not necessarily ka ng face-to-face, not necessarily nga pangitaon, asa na matupadong tong akong gikaaway gahapon, di naman ako makitaan. No. Forgive in your heart. Forgive in your mind. Lord, na ako'y gikasukan gahapon, gikaaway gahapon, Lord, I forgive him. I forgive her. Forgive before ka mo ingon, forgive me from all my sins. Forgive me, Lord, of what I have done. Forgive me of the wrong that I have done yesterday, the other day. Forgive first. Forgive those people nga nakasala kanimo. Giklaro na sa Ginoo ha, dili ta mag-una-una og pangayo. Pasaylo ako Ginoo sa akong mga sala. Gahapon nangaway ka, itong usang tuig nangaway ka, wa pa din mo na forgive siya. Bisan og wala siya diha physically sa imong atubangan, forgive him, forgive her, pinaagi sa imong kasing-kasing. No? Let go of the hurts, let go of the pain, and forgive the person in the name of God. Unya, pangayog pasaylo sa Ginoo. Kaya usay kini mag-una tag pangayog pasaylo sa Ginoo, unya makalimot ta pagpasaylo sa uban. Kay abi nato forgive na ta. Ingon ako sa Ginoo, nagpasaylo nako, nagpasaylo nako niya. No. Forgive first before you ask forgiveness. Kiklaro gyud na karon sa ato ha. Kay kun pasayloon ninyo ang mga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kung dili kamo mo pasaylo sa mga tao nga nakasala ninyo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. So before we pray for forgiveness sa atong kaugalingon, see to it that you have forgiven already those people nga nakasala nimo. If you carry the grudges, the wounds nga iyang gihimo diha kanimo, you carry at all times the unforgiving heart. So mao na nga gusto sa Ginoo nga kanang gaan imong kasing-kasing ba, gaan imong kinabuhi, ang imong naong sadya dili di ay magbutang og pagdumot sa uban. Gahapon nakadumdum mo sa readings, ayaw pagdumot sa inyong kadugo. Unya, lakip na ana, ayaw pagdumot sa imong isig ka tao. So nindot kayo nga nining Kwaresma, mamalandong ta nga ready na ba ko nga mopasaylo sa akong mga isig ka tao nga nakasala kanako before
I ask God to forgive me of all my sins. Manindog kitang tanan ug ato karong ipadangat ang atong mga pangaliya. Giingnan kita ni Kristo nga makasangpit kita sa Dios nga atong Amahan. Busa uban ang lig-on nga paglaom, ipadangat nato ang atong mga pangamuyo ngadto kaniya sa pag-ingon. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang simbahan lukop sa tibuo kalibutan. Kanunay mopahayag og hugot nga pagsalig sa pag-abot sa gingharian sa Amahan, ang gingharian sa gugma, sa hustisya ug sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mubiya sa pag-ampo, ni magpadaog sa mga pagtintal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga maigo kitang pan aron pagtubag sa atong mga gikinahanglan, matag adlaw ug may manggihatagong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton og sila nga nagatiman kanila, makasinati sa Dios diha sa ilang mga pagsakripisyo matag adlaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot og Diyos Chevalier Pari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga nangamatay makignaw nga nay pagsudong sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Langit ng Amahan, nagapasalamat kami kanimo kay imong gidungog ang among mga pangamuyo. Tabangi kami sa pagsalig kanunay diha sa imong mahigugmaong mga paagi o sa pagtuman sa imong kabubuton dinhi sa among kinabuhi. Kiniamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun namong Amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi. Amin, bayan, dili mo mga binuhan, bayat sa mukha sa kanan, dawat Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan.
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makagagahom nga magbubuhat, dawata kining gihalad namo gikan sa imong kamanggihatagon. O himua nga magpulos kini alang sa kinabuhing dayon. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason og aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos kining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinul-an ug miingon. Dawata kini og paghinom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalikutan, manatubos sa damo, pinaakit sa ikrus, pagkaban maluwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga paro. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa tong langitong amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay.
Diyos kanaka sa sala sa kalibutan kaluoy kami at kami sa Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi hining santos nga misa, himua nga magpugong kami sa mga tinguha nga yutan-on, aron makakat-on kami paghigugma sa mga butang nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa 28 moabot ang pilgrim image ni Saint Mary Magdalene, gikan man na siya sa Cavite. Moabot ni sa ato mga 2:00. So katong dunay bakante, you can join us. Invited kayong tanan to join us to welcome the image of the Blessed Mary Magdalene. Kunya ani natabi for 2 o'clock. Kay 30 minutes lang siya mo stay dire kay mo proceed na pod sa lain nga simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nasa ulog ang santos nga misa, panglakaw kamo dala ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.